Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Aron man kita pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog niini. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasaylon sa itong mga salaog dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Diyos ang mahal nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay sala, nining pagiha giandam mo siya nga takos nga puluyanan na ng simong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daanang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa, itugot nga malimpyo kami sa sala, ug mabuton ta kami nga anak kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot ako kahadlok o mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansinan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamangka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tawo. Ang pulong sa Ginoo. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran,
iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Kay naghimo siya katingalahang mga buhat, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Diyos. Awiti nga malipayo ng Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdaig. Awiti ang Ginoo, bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsan kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawagon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, gingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Una sa nga tanang tuguti ko nga sa ngalan namong 5 ka mga pari nga nangalaga dinhi sa parokya, itunol namo ang among pasalamat kaninyo nga tungod kaninyo nabuhi pagbalik ang atong parokya. Sukad sa panahon sa unang ginikanan nga mituyo pagsupak sa Dios nung kabubuton. Unya tataw man ang mga pulong sa Dios nga nagtudlo nga tanang tao, ang tanang tao nanginahanglan sa manluluwas. Ang giluwas mao ang sala, na kung walay salang panulundon si Maria, maunsa naman ang maong pagtulunan nga naa sa balaang kasulatan. Umuna ang ningon si John Duns Scotus nga ang sala dili lang na hiwi nga binuhatan. Ang sala sakit sa kasing-kasing, sakit sa tawhanon nga kalag, tawhanon nga pagkatawhanon nga kinaadma nga kinaiya. Kay tungod kay nisupak ang unang mga ginikanan sa kabubuton sa Dios, napasa nila ang maong kapasidad, ang kasayon sa pagbuhat ug supak sa kabubuton nga iya sa Dios aron magpatuman sila sa ilang tawhanon nga kagustuhan. Muna nga ang tambal sa sala kaluwasan. Ang kaluwasan is but a synonym for healing. The word healing. Munang si Jesus muayog mga masakiton nga lawas nun left and right kay iya man gipasabot nga sama nga ang lawas nanginhanglan og healing, ang kalag nanginhanglan po og healing ug kana mao ang kaluwasan. Ug niingon si John Duns Scotus nga kun ang sala sakit, dunay duha ka paagi pagtambal sa sakit. Dunay tambal nga imno nato humanta masakit. Muna ang gitawag og curative therapy.
pananglit na igo taon og pneumonia, muna nga atong i-admit tagaag antibiotics aron maayo. Apan mahimo man pod nga dunay laing approach sa sakit, kanang gitawag og preventive, kanang gitawag nato karog vaccine, kanang immunization. So pneumonia ang hisgutan, dunay vaccine haron ang mga edad-edaran dili na matapdan sa kulba nga sakit sa pneumonia kay doon na may vaccine nga gi-advance. Nahog nga ang kang Maria nga kaso was more on the vaccine side. Nga in a singular way sa siya talagsaon ug ihiniusa lamang nga kay gayunan ug paagi gihatag na daan, gipatagamtam na daan sa Dios ngadto kang Maria ang makab-ot nga kaluwasan ni Kristo unya didto sa cross. Haron diha kang Maria makit-an na nato ang kasiguruan sa katumanan sa panaad ni Kristo. Ug mao man na si Maria sa kinabuhi sa simbahan, dili man siya binuhat, dili man siya gibutang diha kay cannot be reached. Layo ra gyud natos birhen oy. Gihatag si Maria sa kinabuhi sa simbahan aron asa siya kita makapangandoy, makalaom nga makaabot pod sa iyang naabtan kay tao biya siya sama nato. Muna nga si Maria nahimong timaan sa paglaom. Sa sinugdanan sa balaang kasulatan sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 gipanagna na daan nga ang tiil sa usa ka birhen motunob sa sa bitin nga mo'y nagda sa dimalas nga dako sa kinabuhi sa tao tungod kay ang bitin mao ang naglingla sa unang ginikanan sa pagpakasala apan dunay mugawas nga kaliwat nining birhen nga mao ang manluluwas ang Mesiyas. In 1570 duha ka mga katsila nga Franciscano naghimo og pilgrimage, naglakaw paingon sila sa Roma kay makikita sa Santo Papa. Nasugatan sila bagyo, nagpahipi sila sa usa ka langob nga duol nila, pagsud nila sa langob, nahingangha sila nga dunay altar, dunay hulagway sa birhen, dunay kandila nga nagsiga, dunay mga buwak nga nagalirong. Pagkahuman sa bagyo, gidala nilang imahen, gidala nila atubangan sa Santo Papa, ug ilang gipakita ang ilang napalgan, ug niingon ang Santo Papa, maayo ni nga panghitabo. Sa kinat sila, gitawag siya Buen Suceso. Muna nga, moni ang birhen sa Buen Suceso, ang maayong panghitabo. Dili good success, but good event. Unya, nikuyanap ning debosyon sa Espanya in 1570. Usa sa mga taga-Espanya napadpad sa Ecuador, sa Quito, Ecuador, kay nahimo siyang superiora sa usa ka bag-ong monasteryo nga gitukod didto. Pag-abot niya sa Quito, nagpakita ang birhen isip Buen Suceso. O talagsaon ni nga pagpakita kay una sa katanan, nanagna ang birhen sa katalagman nga nagpaabot natong tanan sa atong panahon karon in the 20th century, 300 years earlier. Ningon siya, ang sala mahimo nang normal kaayo, dili na ikauwaw. It becomes the new normal, bisan ang mga pari mamantsahan ang ilang pagkapari sa daghang sala. Apan ang ingon pa siya nga ang kaminyoon, suwayon pagbungkag nga mawa na'y bili sa kinabuhi sa mga tao in the 20th century. And this is 300 years earlier, 1500s. Unya, doon na hinuon siya'y bugtong maayong balita nga gipanagna. Ang birhen niingon sa madre si Sister Maria Jesus de Torres, apan, nining panahuna, ideklarar sa Santo Papa ang pagtulunan mahitungod sa akong Immaculada Concepcion. In 1830, usa ka madre dito sa Paris, nagampo sa kapilya nila, ang iyangan si Catherine Labouré. Mitungha ang birhen og kalit. Ug sa katapusan nga pagtungha, ingon ang birhen, paghimo og usa ka medalya, subay sa hulagway nga akong ipakita kanimo, ug gitagaan si Catherine Labouré og image sa usa ka medalya, apan nabasahan ni Catherine Labouré nga gisuwat sa mahal nga birhen, alirong sa medalya ang mga pulong, O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse today. Moni ang medalya milagrosa.
ang birhen nagtudlo sa pagampo, O Mary conceived without sin, Immaculada Concepcion. Pray for us of recourse today. And 24 years later, in 1854, si Pius IX dideklarar isip pagtulunan, ug dili lang bisan unsang pagtulunan na, dogma, sa ato pa, essential part of what it means to believe as a Christian, without which dili hingpit ang imong pagtuo nga Kristohanon, nga si Maria gipahimugso sa Dios by a singular privilege, a unique privilege to be conceived without traces of original sin, in view of the saving merits of Jesus Christ on the cross, because she was destined to be the mother of the Savior. O wala pa muhunong ang birhen, bisag nakabot ng iyang laraw, iyang pangandoy, nga atong masayran. 4 years later, lain nga taga Fransya, babae nga illiterate, wa ka eskwela, nangahoy sa langob sa Masabiel, ug mitungha ang babae nga gikan sa langit. Sa dihang iyang gipahibaw sa uban ang iyang kasinatian, ang simbahan niingon, dili ka na tinuod, baka ka na. Giingnan siya sa pari ug sa obispo, bay kinsa man kunoy ngahan sa birhen nga imong nakitaan. Unya, nakugang sila, nahog silang gilingkuran kay wa sila magtuo nga kining illiterate nga maglisod og basa makalitok sa pulong. Niingon ang bata, si Bernadette Subiro, niingon siya nako, ako mao ang Immaculada Concepcion. Ug nahimong latest apparition to Our Lady ang Lourdes. So kinirang pagtulunan nga si mismo si Maria naningkamot nga masabtan ug madawat ug masaulugo nato. So karon ang pangutana, unsa may take home points nato? So mao na, so unsa man karon? Duha ra gyud kabutang ang atong bawnon nining piyesta sa atong pagpauli. Una, ang pagtulunan nga ang sala mo'y hinungdan sa atong katong kagulanan sa kinabuhi. Sin is the root cause of life's sadness. Sayon man kayo nato ang hunahunahon nga tungod sa mga makasasa nga kasing-kasing sa pipila sa atong mga leaders, nahitabo ang korupsyon, nahitabo ang ghost projects, but that is on the societal plane. But even in our own personal life, kibawta nga, doon na pa'y mga sala diha nga nagkawil-kawil sa atong kasing-kasing nga naghimo og kasamo, kadao, trahedya, sipyat nga dinagko, mga ikamahay o kabasol nga di na mabawi, dakong kagulanan tungod kay nagdumili ta pagbuhi sa mga buhat sa sala. Nabit ako'y amigo nga apo ni siya sa IPI. So pwerte yung ilngiga kay IPI god. Pagkaila na mo, teenager pa siya, bag-o lang siyang nagbag-o siyang kinabuhi. Niagi siya og tanang binugoy, including drogas. Unya, ako siyang gipangutana, kanus amang yung ka na converter? Ingon siya nako, nag-drive ko sa akong sakyanan, padre, gisakyan kong empleyado namo niya. Katong empleyado nakadawat og leaflet gikan sa mga born-again Christians nga nagwali sa kadalanan, iyang gida, apan pagbiya niya, gibilin niya ang material sa akong lingkuranan. So gidahan ako sa balay, gibasa nako kakuha ko'y lingaw, ang una yun akong nabasahan mo ang pulong, ang hinungdan sa imong kagulanan sa kinabuhi, mao ang imong mga sala. Ug nakasabot ko, padre, nga tinuod kini. No? Kitang tanan, makasasa, mangyudo kasing-kasing. Ang sa di raman kutob sa buhat nato kay bisagwa patay buhaton ang atong kasing-kasing tungod sa sala nga panulundon, dali gyud kay mo slide, mo backslide sa pagbuhat og dili maayo og matarong kun patuyangan lang nato ang atong kaugalingon. Apan ang pag-angkon nga kun magpatuyang ta niini, kun dili ta kadili sa sala, kun dili ta kasangpit sa Ginoo nga tabangan ta nga magawas nun ta sa atong mga favorite sins, muabot gyud ang tumang kagulanan, moora gyud nay nagpaabot, dili happily ever after, kundi trahedya ra gyud ug pagmahay. And the second point is, kung sin is the root cause of life's sadness, the second and final message is, happiness can only be found in Christ.
Ang kalipay nga tinuod na alamang kun kita mauban sa Ginoo. Sama nga sa Maria nagdala sa iyang pagkatao ni Kristo isip iyang anak diya siyang sabakan, nahimong unang disipulo ni Kristo ug karon na mahimayaon na nga mitapad siyang anak dito sa langit. Always with Christ. Doon na bitay nag-ingon nga ang ato kunong kalagba sama kuno og tiyan natong mga Pinoy. Duha ang atong busganan. Doon natay tiyan para sa lami nga sudan, humba nga lata, adobo nga kagumkom, manok Bisaya, balbakuwa, unsa pa diha. Unya, bisan unsaon natong kaon niya na, dili ta manugab, mutagamtam nga nabusog, kung dili nato sudlan ang lain natong tiyan, nga nanginanglad pod busgon, ang tiyan nga mabusog lamang sa kanon nga humay or mais. Muna nga kita, bisan unsa kanindot sa dagan sa tong kinabuhi, makauyab ka gwapa o gwapo, makapasar ka sa board exam, may kag panglawas, may agi imong trabaho, ila ka sa katilingban, naanan nimo ang tanan nga makabot ni kalibutana, mubati yapong kag kahawang gawas kun dawaton nimo nga dunay laing busganan ang imong panginahanglan nga masuod uban sa Ginoo, and only then will your joy be complete. Duha ka butang, ang pagbiya sa sala kay kini magdala og kaguol sa kagulanan sa tong kinabuhi, ang pagpadayon, pagpinisikay-sikay nga makaplagan ug mapanag-iya nato si Kristo kay naa diha ang kalipay nga way katapusan. O Mary, conceived without original sin, pray for us who have recourse today. Palihog manindog ato karong baghuon ang at panaad sa atong pagtuo. Kitang tanan mo ingon, nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikato kaadlaw na banhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagpasilindungog kang Maria, ang birhen nga gipanamkon nga walay sala, mangaliya kita sa amahan, dinuyugan sa mga pag-ampo usab sa atong inahan, busa mutuaw kita sa pag-ingon, amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan mutubo ngadto sa kahimpitan ni Maria, ang among padulngan ug among paglaom, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa pagampo ug sa pagpenitensya, ang kalibutan makasulod sa malinawong katuigan, nga mao ang pagdaog sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Nga ang putling kasing-kasing mupalambo o katarong o panag-uyon sa tibuok katilingban, magampo kita sa Ginoo. Nga si Maria nga puno sa grasya, magtabang kanato dinhi sa atong pagpanaw, magampo kita sa Ginoo.
nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo nga ang mga nangamatay sa walay katapusan magsadya tipon kang Maria ug sa tanang mga santos didto sa langit ng gingharian magampo kita sa Ginoo. Amahan ug magbubuhat dungga kami nga nagampo uban sa walay buling nga kanunayng Birhen si Maria Santissima nga gagpili pa sa wala pa buhatang kalibutan nga mahimong inahan ni Jesus imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo nga ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ng makaluluwas nga gasa, nga mong gihalad kanimo nining pangili ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala, hugot nga maingon nga nagila kami, nga ang gilingkawas siya sa buling sa tanang sala, tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya, sa imong ug sa ingon, maluwas usab kami sa tanang mga sala, tungod sa iyang pangaliya, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios ug tunhay ug makagagahom sa nga tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria, sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya, nagipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan, nga tako sa imong anak, ug matiman ana mo, ang sinugdan sa imong simbahan, imong tahom nga asawa, ug walay mansa. Ang Birhen God nga Purisima, mauman ang maghatag kanamo sa imong anak, ang kordero nga inosente, nga nagwagtang sa among kasalanan. Siyang nagandam sa Birhen, labaw sa tanan, alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya, sa sulundon sa kasantos, nga walay ikasama. Ug busa, uban sa mga anghel nagaday kami kanimo, diya sa mong pag-awit na malipayon. Santo.
Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdami ginawa imong simbahan sa tibok kalibutan, mamayingpit kami diha sa gugma uban ni Leo, ang mga papa, ni Alberto, ang mga bispo, ug sa tanang mga pari. Inamdami usab ang among mahigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuldong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. O karon atong itunol ang timaan sa atong pag-inigso unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawat Ginoong Dios namo, magalimon ta dinhi kanamo sa mga samad niya tong sala, nga sa ulasahong pagi, giluwas mo ang bulahang Birhen Maria, nga gipanamkon nga walay buling, kini among gipangayo pinangin ni Kristo among Ginoo. Dalion nato paglitok ang mga pagampo alang sa cause of beatification ni Venerable Archbishop Teofilo Camumot. Almighty and ever-living God, it was your grace and love of you that made your servant, Venerable Teofilo Camumot, devote his life to your service as priest and bishop, a life of self-abnegation, constant prayer, generous love for the poor and the needy. Grant that his virtues provide a lasting example for all and merit the approval of the Church that he be raised to the altars. As a sign of your benevolence to your servant's cause, we humbly implore you to bestow upon us this favor. Iyan po nato atong mga higala, kabanay, kasilinganan, sila nga walay nahinumdom sa pagampo, nilang mga nangasakit, ilabi na katong mga kansang kinabuhi na hulga sa sayong kamatayon, ngaunta ang Dios magdaog talagsaon nga milagro sa kayuhan, haron sila makabalik sa pagpangalagad sa Dios o sa ilang isig kaingon. In the name of Jesus our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Ang Ginoo manaaka sa Regina. Salve Regina. Nobis pos hoc exilium stende, o clemens,
Oh, Pia, oh, Dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virgines Matris Mariae corpusitanimam, ut inium Filii Tui habitaculum efficiem retur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemorationem leitamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong bawno ng gugma ni Kristo.